sipon mga kaidol eh. 1-1 ako. Wano, ubo na po ta, sipon na po ta ni. Ako lang. Wag po mga kaidol. Tuwa sa Pikas driver mga kaidol, guwapo mga itong driver dito sa Pikas mga kaidol, kita igo alam na ako mga kaidol. Grabing kaway na ako mga kaidol, huwag mo doon sa Pikas driver, guwapo mga ito mga kaidol. Taod-taod na ako nakaparking rin mga kaidol. Alang. Oh, guwapar ba mga kaidol? Sexy. Buwan naman sin. Ni hasol yung ani mga kaidol kalang mahinayak na bitaw kag parking mga kaidol nya dugay ka dili masakyan mo na paugat na lang sa sige na yung paabot-abot nga masakyan ka karon bisag isa larga na dugay pagid mga kaidol. So kung mupadagan mo ka mga kaidol cancel na pud mga kaidol, wala watwat sa langit tagamay mga kaidol. Nala isa ni larga na ko mga kaidol kay wala langan na tani mga kaidol. Tuwag apon dito isakay mga kaidol. Dili atong adlaw ron mga kaidol, dili atong adlaw. Wala. Tempo-tempo magud po ning pagpamasayro mga kaidol. Naay panahon nga bisag na nay pasayro nimo diri pagid sa imo mo bugos og sud naay nagsige kambas. Wala mo sakay dito, yan, puli-puli naman yung mga kaidol. O, ayan mong kinabuhi mga kaidol. Ikaw nga grabing kumampas ni mo, huwag sulod. Ato na inos na isulod. Motor! Ilong mga kaidol, sipon-sipon na po tani mga kaidol, kaya napawan-wan na mga kaidol. Dugay-dugay ikuha yung sakyan mga kaidol.
Aldoita na ron. Ready na ng yapi mga kaidol. Kay bisan isa ka ron mga kaidol. Larga mga kaidol. Wala. Dili gid akong adlaw karon mga kaidol. Nay usahay nga mao pay paghunong na ko diri mga kaidol, sakyan dayon karon wagod mga oras, hapit oras na mga kaidol. Wala. Larga tayo mga kaidol kay maubusan tayo ng oras mga kaidol.